atong topic bahin gihapon sa kinabuhi ni Jesus. Part 1 to last time, no? Karon part 2. O karong ang atong topic, samot pagyud ka nakahibalo na mo. About katong first part is ang iyang kinabuhi ni Jesus gikan sa gamay o ang mga leksyon nga makuha nato sa iyang kinabuhi. Karon ang kinabuhi ni Jesus, no, nga siya nagsugod na sa iyang public ministry, no? Nagsugod na sa iyang public ministry, edad na siyang 30 hantod sa iyang kamatayon. Kung giunsa kita niya pagtubos. Redemption meaning pagtubos, no? Manunubos. Muna nga itong Ginoo, Savior sa English, sa English Savior, binisaya, manluluwas. Ang manunubos is ng Redeemer. So, gitubos ta niya, giluwas ta niya, gitubos pa kita niya. Okay? Giluwas kita niya sa kamatayon, o gitubos kita niya sa kamatayon nga dapat atua. Okay? Sa utang nga dili nato kaya bayaran. O sa utang nga wala niya giutang. Sa atong atong usisaon kung unsa ang panahon sa Palestina, no? Ang Israel, Jerusalem is nabilong siya sa Palestine, no? So ang mga Roma, no, mga Roman Empire sa unang panahon, sila ang pinaka kadang utang-tag world leader, no? Ilang na sakop daghan kaayo nga mga lugar, no? Sila ang kuan bali murag Amerika sa una, no? Sila ang pinaka kuan. They have managed to conquer a lot of countries. So sa panahon ni Jesus, ang Israel nahisakupan sa Rome. Sama gud sa Pilipinas sa una, kinsa may nagsakop sa Pilipinas, katsila, no? So the Roman Empire, no, they managed to conquer the world. Pero ang world sa una gamay. Unsay pasabot gamay, itubo di ay. Sa una, abi nila ang kalibutan mao lang ning Northern Africa, Southern Europe, Western Asia. Ang uban nga part sa kalibutan wala pa ma-explore, no? So kining part sa kanina blue mao na siya ang sakop sa Roman Empire. Ug para nila nang maura na ang world, inusinti pa sila, wala pa nila ma-explore ang tibok kalibutan. So para nila, they have already explored the whole world, no? So mao na. Pareho sa Pilipinas sa una, naapog kita yung mga leader, di ba? Pero ang atog yung pinakabusing sa tanan is ang si King Philip sa Spain. Manang ipangalan nga itag Philippines, gikan kay King Philip. Mao na sa Roma sa una, no? Kung unsa gani ang nasakupan sa Roma nga mga lugar, kuan sila, nindot niya ang pamalakad sa mga Roman. No, kay pasagdahan lang mo nila. Basta well-behave lang mo, di lang mo sige riot, sige rally, pasagdan lang mo. Basta nagbayad lang mo inyong buhis dito sa Roma, pasagdan lang mo. No? Ang nakanindot pag sa Roma, kay Roman Empire, pasagdahan lang mo sa inyong kaugalingong relihiyon. No? Naay religion ang Israel, Jewish religion, pasagdahan lang sila. No? Dili sila manghilabot. Basta bayad lang magbuhis, mao na siya, no? So kada lugar naa sila'y gobernador. Motong si gobernador si kinsaman, Poncio Pilato, di ba? Tapos naa sila'y army nga magmaintenan sa disiplina. So kada lugar. So para sa ato ay mga gwardiya sibil, no? So una. Ang Jerusalem sa una, no?
naapod siya ay hari nga iyang kaugalingon. Kinsa may hari sa una? Si Herodes. Si Herodes, hari na siya sa mga Israelinhon. No? Pero, dili siya ang pinakabusing. Kinsa may pinakabusing? Ang emperador dito sa Rome. Ang Rome, layo na siya. Okay? So, ang Jerusalem or Israel, nasakop sa Roman Empire. Kining mo ginahusgutan ang background, no, sa panahon sa Palestine sa panahon ni Jesus. No? Sa panahon ni Jesus, ang Jerusalem, no, naa sila'y kaugalingong panggobyerno. No? Karon na ay mga political party karon sa may mga political party. PDP laban sa pana Liberal Party na. Sa una wala yung mga political party, no? Pero naa sila'y panggobyerno. Murag political machinery. Ang ngalan sa panggobyerno sa una sa panahon ni Jesus is ang Sanhedrin, no? Gitawag og Sanhedrin ang ilahang panggobyerno. Ug human ang nagahandol sa panggobyerno nila sa Sanhedrin, ngalan sa ilahang political machinery, ang nagahandol ani mao ang mga Pharisees, no? Mga kung sa kwan pa mga senadores sa una, mga dagkong ranggo, mga dagkong tae mo na sa una, mo ni mga Pariseo. Ang politika o ang relihiyon sa una usa lang. Dili nimo pwede buhagon sa Jewish religion. Only one. So, sila ang naghahandol sa panggobyerno sa Jerusalem. Okay? O ang ilahang mga abogado sa una ang naga-interpretar sa balaod sa mga Jewish law is ang ginatawag nga scribes. Mga maalamon ni sila. No? So, ang problema lang nining mga Pariseo o mga iskriba, kadaghanan nila, di putanan, no? Kaya namin mga tarong, sila ni Nicodemo, sila ni Gamaliel, mga kwan. Kadaghanan nila corrupt. No? Corrupt. Ilang daog-daog ang mga tao. Motong nga sige sila kasabaan sa Ginoo, mga daghan nila ipokrito. Pari sila sa Ginoo, pero nanago sila diha sa balaod para lutusod ang mga tao. Ilang giabusuhan, no? Pareha sa pamamaligya og mga talents dito sa simbahan, di ba? So mao ni mga blue blood, Pharisees and scribes. Ba madunggan ni Jesus mangin siya, woe to you, Pharisees and scribes, you hypocrites, no? Vipers. So kay kay they're supposed to be the representative of God, sila gaabuso sila. Okay. So mao na ang struktura sa panggobyerno sa una. Okay? O bisan pa nga medyo peaceful ang Jerusalem, gigamhan kani sa Roman Empire, ang mga tao sa Israel, gisakop man sila sa Roman Empire, gusto gyud sila nga manginbuhi gikan sa mga kamot sa Romanhon. Bisan kita, di ba? Gusto kita manginbuhi sa kamot sa mga Espanyol, di ba? So, ang panahon nga pinakanindot sa panahon sa mga Israelinhon, kabalo mo kanusa? The glory days of Israel. Kabalo mo kanusa? Sa panahon sa pagdumala ni Haring David. No? Si Haring David, that is the most hayahay kaayo ang Israel. Mao ning pinakanindot nga hari sa tanan nga na-experience nila si Haring David. Yahay kayo. Kumpara sa uban murag siya si Duterte siguro, no? I hope okay lang. Or sa ato ang pinakayahay nato nga mahinumduman nato sa Pilipinas, ang presidente si Magsaysay. Kadyot lang, no? Pero si Haring David mo'y pinakanindot nga hari, o sila tanan naghandom sa Mesiyas.
nga nagpromisa ang Ginoo kanila pinaagi sa mga propeta nga magpadala ang Ginoo og Mesiyas nga sa ilang pagtuo ang Mesiyas hari ni siya nga siya mo'y magpabangon utro sa daang baluktot. So daang matuwid daang baluktot, naghulat sila murag piling nila si Duterte mo nagit no? So, inyong sabto na, kay importante ni nga background. Kay maone ang sa kasing-kasing sa tanan mga Hudiyo, nga napaabot sila sa manluluwas, gikan sa madaog-daugon nga kamot sa mga Romanhon. So, excited kayo sila nga moabot ning Mesiyas, nga Savior nila, nga ibalik ang kaharian. Imagine sa una, mighty and powerful ang Israel sa Haring David. Tapos karon gisakop na lang sila, gidaog-daog. So, naghandom og dumot sila nga someday there will come a time that a king, a Messiah will arise to save Israel back. No? He will save the Israel back. So mauna nga pag-abot ni Jesus, nagwali si Jesus about message, God's love, salvation. O, unsa pa gi-preach si Jesus? The kingdom of God. Repent, for the kingdom of God is at hand. He keeps on preaching the kingdom. Binisaya, gingharian. Dagbagting ang dugngad sa mga tao, ting ning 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 ning, gingharian. Wow, mauna ni. Mauna ni siya. Mauna ni siya ang among ipaabot siguro. Mesiyas, siya na ni ang ipaabot na mong hari nga mosipa nining mga Romanhon. Siya ni mosugod sa rebellion nga mura ni siya si Andres Bonifacio ilang tanaw or si Jose Rizal, no? O nalipay na ang mga tao kay mauna ni ang tubag sa among dugay ng gihulat nga mosipa nining mga Parisiyo ug mga skriba nga mga korap. So high hope sila kay Jesus. Kuha niyo? High hopes. Wali si Jesus so naabot ni, no? So nasikat na kay siya. Ipakaon pag niyang 5,000. Bo grabe na ning harian ni mo. Kaya mo pakaon og 5,000 gikan lang sa 2 ka isda og 5 ka pan. Tapos ang muhimo pag yung milagro kani, no? So tanan expected sila. Nakaabot kini sa dunggan sa mga Parisiyo, gikulbaan. Nga naman, ang trabaho sa mga Parisiyo, iskriba, relax kayo. Panghot-hot lang. No, sige lang pang tax diha. Relax kayo lang kinabuhi. Pagkabalo nila nga si Jesus, kasi gigwali bahin sa gingharian, basig maon na ni ang mahari. Kung mahari ni delikado ni. Delikado kami. Mawadan ni trabaho. Maundang na babay na. So, unang kontra gikain nila si Jesus. Kapila ninyo makita nga si Jesus ilang padalaan og mga mo question kaniya, di ba? Ilang itrap sa mga tubag, sa mga pangutana. Ingon, unsa man Ginoo, angayan ba kita nga mobayad og buhis sa kuan? Sa emperador? Kato nga pangutana, kwanto siya, trap. Ngayon mutumag siya, yes, bayad. Meaning, masuko ang mga Israelino niya. Kay dapig dahil ka sa emperador. Na, trap to. Kung moingon po siya dili, i-report po nila sa emperador, nanudlo nga di kuno mobayad og tax. Patay ito siya to. Delikado ka ito. Sa may tubag niya. Nabasa ninyo sa Bible. Ngayon siya, kuha ko na ba og coins ba? Kuha coins. Kinsa man ang naong diha nga makita sa coin. Iyan sila kani. Trap na gini. Priso gini tawhana karon sa iyang pangutana. Patay gini. Lipay na sila. Kinsa man ang naong diha sa coin ba? Iyan siya sa emperador. Unsay tubag na Jesus. Pues, ihatag sa emperador. Unsay para sa emperador. Ihatag sa Ginoo. Unsay para sa Ginoo. Shock sila sa tubag ni Jesus. Puwerte ka bright. Wa nila matrap. Sakto yung tubaga.
isa ka example na sa mga traps nila. Daghang kay na sila traps ng mga pangutana. Ay gusto nila si Jesus mawala gyud sa ilahang kinabuhi. Kay kontrabida gyud si Jesus. Labi na gyud grabe na gyud ang ilang pagdumot kay Jesus sa panahon nga gibulgar na gyud ang ilang mga trabaho dito sa templo, no? Nga pamaligya sila bisan magdala kumuadto ka sa templo, mohalad ka og sa Ginoo, mohalad man ka magdala kag kalapati, baka, kanding. So dapat ang dalon nimo kalapati mananap walay defect. Nindot gyud. Pagdala nimo bisan pag walay defect, ingno nila di na pwede na defect. Katong amuang yun ang paliton ninyo. Katong yun nga mahal ra ba kayo? So mo nang ikapungtan sa Ginoo. Pares ko na nang naagi na kay gipalit nga kuan ng early warning device, di na pwede diri kasama sa LTO palit. So mo nga na karon ba, no? So korupsyon. So suko kay Ginoo na inyong gihimong negosyo mo nang ang Ginoo gipangbali niya no? So kabalo siya. Muna. So tungod niya na ang mga Pariseo o mga eskriba nag-organize og mga tao. Kabantay mo sa Bible na ato'y panahon nga ilang gipabato si Jesus, pero si Jesus naka-iskapo sa ilang, tapos ilang gitipukan si Jesus, ilang itulod dito sa bangin para ihagbong, pero milagroso ang si Jesus nakalusot sa ilaha, no? So mga lynching mobs, dili pa man panahon ni Jesus to, no? So muna hantod nangita gid sila og tawo nga pwede nila mapalit ang loyalty nga pwedeng pinpoint og mabaligya kay Jesus, no? So nakita gid nila ang ilahang tubag. Mao kani si Judas, mo na tawag the finger man, the trigger man, no? So di na gid dapat mapalpak ang ilahang kuan, huling baraha, no? Huling baraha di gid mapalpak dapat. So ilang gipalit ang loyalty ni Judas pinaagi sa 30 ka coins, no? So unfortunately kay Judas, malas lang si Judas nga katong panahon na si Jesus handa na para mamatay. Mo to nga kapila na si Jesus gitangkaan mamatay, di gyud ilabayo nila di gyud, pero katong panahon si Jesus ready na mamatay kay iya na nakompleto ang pagtraining sa iyang mga apostoles ug iyahan ang pagbuot na sa Ginoo nga siya magahalad na sa iyang kinabuhi. Mo na nga si Jesus nagpaabot dito sa Getsemane, sa garden sa Getsemane nga nagsingot og dugo, no? Nagsingot nga dugo sa iyang pagtan-aw sa iyang kasakit nga umaabot. O mas hilabihan ang kasakit nga iyang na-eksperyensya nga naman walay labot nga nakita niya ang umaabot sa kasakit nga iyang maaguman. Iya pag yung gipasan dili lang kay physical, spiritual, kay tanang sala gikan pa sa panahon ni Adan hantod sa panahon sa katapusan sa kalibutan, gipasan niya tanang sala, nahimo siyang makasasala. Kabalo pag yun mo unsa, mahuman niya pasanon kinitanan, mahuman niya kinitanan antuson nga mga pag-antos, kamatayon, paglatos, tanan-tanan, nahibawaan niya nga daghan gihapon nga mga tao nga dili magpahimulos niini nga gasa. Kini nga gasa nga grabe nga nagpakatao siya, nagsakit siya, mas lisakit sa panahon nga iyang nahibawan nga daghan daing tao nga usikan lamang ang iyang gasa sa pagsalikway kaniya. Mo na nga grabe ang pag-antos ni Jesus. Tinuod biya si Jesus nagsingot og dugo.
Sa scientific term, ang tawagan na hematodrosis. Too much emotional pain will mix, mo burst ang mga capillaries into the sweat glands, mo mix, una nga, mo cause siya og hematodrosis. And then, si Judas, niabot, o gibudian siya pinagi sa usa ka halok. O siya ang ikuha, o isakit. Iatubang siya sa Sanhedrin, sa political government, sa kwan. O siya gibutang-butangan og mga lain-lain nga mga akusasyon og dili tinuod, kadaghanan dili tinuod. Wala pa nang sugod ang iyahang ginatawag nga paglilitis. Ano kay paglilitis sa Binisaya? Ha? Kanang paghusay, wala pa nang sugod na ana siya sentensya. Luto na. Lutong Macau na. So kani siya, it is a mockery. Parang ni siya og kanang kangaroo justice. So ang pinakadako nga kaso nga giatubang ni Jesus, siya nagpakadiyos. Para nila usa kini kadako nga sala nga magpakadiyos ka, blasphemy. Pero wala nila makuha nga si Jesus Dios mangyod. Tungod sa ilang garbo, gibiyong nila ilang mata, bisag nakita lang nila ang pagbanhaw sa patay, ang pagpakaon sa 5,000, mga milagro sa mga wale, sa mga panagna sa mga propeta, wala nila ni makita tungod sa ilang garbo. No? O ang pagpakadiyos sa Ginoo ilang gisalikway. O ang mga tao, unsa may kuan sa mga tao, gusto po nila ang uyon sila sa hukom sa mga Sanhedrin. Nga, sa unang panahon mga igsoon, ang death sentence gikuha sa Roman Empire gikan sa mga Hudiyo, sa mga Jerusalem. Nga naman, ginsakpan lang mo, dili mo pwede mong sentensya o kamatayon. Kinsay pwede mo sentensya kamatayon? Ang Roman Empire lamang. Di mo pwede. Wala mo'y dapat i-execute. Nga naman, kay kami ang busing, kami magbuot kung kinsay i-execute. Bawal mo. So, gibawalan na sila. Mauna, nga gi-forward nila si Jesus kay Pilato. Kay gusto man nila patyon, di man sila pwede kapatay. Kay wa man sila bawal man silang death sentence. Gidala nila kay Pilato. Pilato, gobernador, sa among kasuguan, siya dapat mamatay. Unsay sulti ni Pilato, unsa may labot nako sa inyo man ang balaod, no? So nga dili kung kinsay, kung mubalibad ka sa among hangyo, ikaw nagpasikat, ikaw nagpadako-dako, i-report ka namo sa emperador. Kung nahadlok si Pilato, mao na nga misugod siya. So mo nang matingala mo nganong i-forward pa man nila kay Pilato tungod kay dili sila pwede kapatay. Okay. Now, si Pilato di mo sugot kay wa man siya nakitang sala. Pero gihadlok siya, gi-blackmail siya. No? So mo nang si Pilato mo example sa mga politiko karong panahon nga walay baruganan. Bisag kabalo sila unsay insakto, pero gusto lang sila mo daog, gusto lang nila makuha ang pabor sa tao, dili sila mo barog unsay insakto. So, iyang gipalatos si Jesus o iyan na pud untang buhian. Pero unsay singgit sa mga tao, kinsa may ilang ipili? Si Barabas. Kabalo, ngano man nagsinggit ang tao? Di ba, ang mga tao pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagkuha sila mga palma, no? Lokay, o ningon, Hosanna in the highest, blessed is he who comes in the name of the Lord, Hosanna in the highest. Singgit sila tanan, hari. Nga naman, abigid nila, ang ilang expectation kay Jesus, mauna niya ang hari. Nadismaya gyud sila, nadismaya tanang mga tao,
Abi na mo mauna niyang hari, ngano nang dakpan man eh. Ngano napuno na manig bunog. Mini din dili pa din siya maong hari. Suko sila tanan. Ilan sang na? Suko sila. Double purpose pagid ang ilang pagsinggit. Gusto nila sulayan kung mao bagid ni ang hari. Kay base kung pagladsang na mo abotong niyang mga army o mumilagro ba siya, sulayan nila kung kaya bagid niya. Kay kung mo abot na yung mga anghel o luwason siya, mao man day ni hari na ilang i-challenge. O ang isa ka rason na dismaya sila nga di man day ni abi na mo mao na ni mini man day mo nang ipalansang nila. Gusto nila testingan mo gawas ang power. Was la kabalo nga di man day na mo ituyo sa Ginoo. Ang tuyo sa Ginoo magharianon siya espiritual sa pagluwas sa ilang sala. Wa nila na makita sa mga tao. O kung kita, may yung tanong, kabad ni mga tawhana, mga bad, si Barabas. Pero wata kabalo ko, kita sa ilang lugar, basig maupod ang atong singgit. Kay kita tanan gusto magitag sign. Gusto magitag mga magnificent miracle. Ay, challenge namin, dili namin, nabot-bot na. Okay? So, mauni, pag humana na, pagsintensya, na si Jesus Patyon, mauna ni karon ang atong pamalandungan sa Station of the Cross, no? Sa Way of the Cross, sa iyang pagpasaan sa cross, sa iyang pagkatumba, no? Sa pagtabang ni Simon Sirenio, sa mga lansang nga nagdulot sa iyang kamot dito sa Kalbaryo, o sa tulo ka oras nga nag-antos siya nga makaginhawa sa cross. Kabalo mo sa mga igsoon sa kalisod ang pagkuan kung ilansang ka. Ang paglansang na diri na diri ipaigo sa karpal. Diri kay mabitas man karpal. Niya pag putoslo ka na maigo ng dihang nerve, median nerve nga mulatay ng kurintis tibok lawas nga pwede sakita kay maigo man ang nerve, no? Pos bitay ka diha, sakit kay na. Pos kung gabitay na imong kamot, di ka ginawa na. Kinahanglan isikad di mo imong tiil para pagsikad di mo, diha pa ka mo. Pos relax na bunga. So kada ginawa nimo isikad nimo imong tiil. 3 hours na niyo mong ginawa mo ng kamatian sa ang kamatian sa paglansan sa cross, masupukit ka, no? O dehydrate gagawa sa mga samad. 3 hours ka nang anto sa atong Ginoo. So mo na nga kung baliod ang tiil, mo hemorrhage tapos di na sila kasikad, mo nang mamatay. Mo nang hapakon ang tiil. O si Jesus namatay. Iyang giduko ang iyang ulo o siya namatay. So, mga igsoon, gikan kung wala si Jesus namatay, nagsakit, namatay, nabanhaw, no? Gikan sa panahon ni Adan, Enoch, Noah, Abraham, tanang mga maing tao, Moses, Samuel, Jonah, Daniel, gikan tanang mga tao, gikan sa unang panahon, hantod wala niabot si Kristo, walay nakasulod sa langit. Kabalo ba mga? Walay nakasulod sa langit. Nga naman, tungod kay kita maluwas lamang pinaagi sa dugo sa karnero. Kinsa maning karnero? Kordero sa Diyos ginagawala sa kalibutan. Si Jesus. Si Jesus ang gipanagna nga manluluwas, nga magula sa iyang dugo para sa kaluwasan. So meaning, gikan sa panahon ni Adan, sirado ang langit. Walay nakasulod nga tao sa langit. Kini sila tanan wala ni nakasulod sa langit. Asa man sila? Nagpaabot sila sa ginatawag nga limbus patrum. Limbus of the Father. No? Ano siyang kanang itawag nga Sheol. Mo na nga ito ginampo. Jesus died, Jesus died and He was buried. He descended into the dead.
No? Ang Old English ang version, he descended into hell. So kadang nga hell, dili na siya hell nga impyerno, Hades. Kuha na siya Sheol, meaning lower region, inferos, no? Meaning na holding period sa mga tao. Mga tanang tao nga mga balaan sa una nagpaabot dito sa Sheol, sa limbus patrum. Si Jesus namatay. Sa sulod sa tulo ka adlaw, asa man ang kalag ni Jesus? Ni adto sa minatay, nanaog sa mga minatay. Ni adto dire niining lugara, sa mga lugar nga kung sa diin ang mga taong balaan sa una nagpaabot, pila ka thousands of years nang paabot, kay sirado ang langit. O didto pa sila nakasaka. So that's why Jesus is the Savior of the past, present, and future. Kuha niyo? So, bisag unsa nimo ka maayong tao, buutan, di gyud ka kasulod sa langit kung wala kay Jesus. We have to be united with Jesus. No? So, naa si Ginoo sa sepulcher tree. So, mo ni sila ang mga first fruits. Dito pa daabri ang langit. Human sa kamatayan ni Jesus, kabalo man kita sa mga pagkagahigulo sa mga Parisiyo, ilang request si Pilato nga pabantayan sa mga Roman guards. Kaya nga naman, nga nung pabantayan mangyud, ningon ng mga Parisiyo, ningon ro ba to? Nga nung pabantayan pa man ninyo, patay naman. Dili naman na makasukol ninyo, mo man ninyong gusto, patay o, patay na, pabantayan pag ninyo. Yung mga bugoy-bugoy ng mga Parisiyo, insultin nila, mas delikado pagid gani karon, sir. Nga naman, nga delikado man. Kaysa buhi pa na siya. Ang sulti sa iyang mga apostoles, siya, mabanhaw kuno siya. 3 days. Ni ako mabanhaw na, mas delikado ta. Mas nairayot kay mabanhaw na, mahimo ng hari, mas delikado ta, pabantayin na. Nga naman, kay basig, kung dili nato nabantayan, abot ang iyang mga apostoles, kawato ng iyang lawas, niya mag-ingon-ingon dayon sila, magpadagan silang chismis nga nabanhaw. So kung nabanhaw nit, patay ta. Bisan pag chismis na. So mo na nga gipabantayan gyud. Bantayan para wa gyud mo kawat, para wa gyud mahitabong maniobra. Abi nila mapugnan nila ang kabataan ang pagkabanhaw sa Ginoo, no? O diha nabanhaw ang Ginoo. So, kabalo na tayo sa isunod, no? Pagka kaadlawon na nabanhaw ang Ginoo. O ang lawas sa Ginoo, pero kabalo ba mo sinitabo? Kini mga gwardiya, gisuhulan kani sa mga Parisiyo nga ingna nga ayaw sulti sa tinuod unsa inyo nakita, ingna nga pagkagabi ni ari ang mga apostoles gikawat ang lawas ni Jesus. O kana nga chismis hantod karon nagsigi pa ng padayon dito sa Israel. Mo nang daghan kay mga Hudiyo nga di gyapon motuo kay Jesus. Mo nang ilang Judaism, no? So tanaw ang chismis, tanaw ang mga butang-butang dako kay kadaot, no? Kini nga lawas sa Ginoo lahi na ni, dili na ni siya ordinary nga lawas. This is already called the glorified body. Kani nga lawas makalusot na pader, di na kinahanglan pagkaon para mabuhi. Glorified body, different na siya. Kabantay mo, sirado ang kwarto, ang balay, sirado ang bintana, nikalit na siya tuhaw. Masay sulti niya, peace be with you. Muna yung unang buhat, no? My peace I give you. Ay kamong kahadlok. Siyempre, hadlok sila. Anong hadlok mo sila? Una, hadlok sila, kay ginapangita sila sa mga Parisiyo. Ikaduha, hadlok sila sa Ginoo. Anong hadlok mo sa Ginoo? Di ka mahadlok nga, basig, singlon ka sa Ginoo nga, katong ilansang ko, asaman mo, nanagan mo tanan. Ibiyaan ko ninyo. Kinsay nabilin, si Juan lamang. Nanagan sila. No? Kakak sila tanan. No? So, hadlok sila kasabaan siguro. Muna, makikita nila, may peace with you. No? O, usa sa rason
Pagka banaw ni Jesus, nakahuna-huna mo nga nung wala siya nisaka dayon sa langit. Ang say rason ka, anong wala siya nisaka sa langit? Para mapamatud-an, makita sa daghang witness nga siya na banaw yun. Muna ang in-stay siya o pila kadlaw? 40 days. Sa iya mga apostoles, nagpakita siya. Nagpakita pagit siya kay Maria Magdalena, sa mga ubang gitutunan, sa mga sumusunod dito sa dalan sa Emmaus, na ramdam kabasa mo? O wala nabutang sa Bible, but according to the tradition, for sure nagpakita po siya sa iyang inahan, Santa Maria Virgen. Kadang tao pakitaan niya, hindi iyang mama, no? For sure, no? O sa pod niya na karason nga nung nagpabilin siya og 40 dias, iyahang gikompleto ang iyahang pag-assign, anointing, commissioning sa iyang 12 apostles. Gikompleto niya. Ang pagtukod niya sa simbahan, promisa. Nag-promise siya, ikaw Pedro, bato, pinahagi ning bato pagkatukuron ko. Nag-promise pa lang siya pagkatukuron ko. Pero pagka banhaw na niya, iya nagyong gidayon. No? Iya nagyong padaplen si Pedro. Gitawag niya, Pedro, do you love me? Yes, Jesus. Yes, Lord. Feed my sheep. Peter, do you love me? Yes, Lord. I love you. Feed my sheep. Peter, do you love me? Maji, katulo? Nahiubos ako si Pedro. May salig ang Ginoo, katulo na. Tungod kay gipaklaro sa Ginoo nga siya ang giassignan. Siya mao ang prinsipe sa mga apostoles. Nga siya mo'y mo atiman sa mga karnero. O katulupod gibawi niya katong iyang pag limod kay Jesus, no? So muna dito sa Last Supper gihimo silang pare, gitukod sa Ginoo ang Santos nga Kristiya. Pagkabanhaw niya gihimo pagyud silang gitagaan sila gahom sa pagpasaylo sa mga sala. O atubangan sa daghang tawo, finally on Ascension Thursday, Huibis, Mount Olivet, si Jesus mikayab ngadto sa langit. Kayab ni si Jesus, tanaw-tanaw sila, asa naman to? Asa naman to? Ni galit lagwa ang duha ka anghel na ingon, kinsa ba inyong isigig tanaw? Ang Ginoo nga inyong itanaw na nandito sa langit, umubalik siya usab, no? Og siya milingkod sa tuo sa Amahan. Og siya equal sa Amahan, Espiritu Santo, parehas lang silang tulo, no? Equal. So ang unang pagkari ni Jesus, usa ka puya nga walang kalaban-laban o kinahanglan pa ug naay mo atiman kaniya. Pero sa pagbalik ni Jesus, sa ikaduhang pagkari ni Jesus, siya magakarina bilang harianon. Muna ni ang hari nga ilang gihulat, no? He will return as our conquering king. Revelation chapter 19 verse 11. So una puya, karon pagbalik niya hari na. And he will come to judge the living and the dead. Mano ning tawag nga general judgment. Mobangon ang tanang tao. Mobangon ang tanang tao sa lubulubngan o pagahukman niya. Iyang lainon ang wala sa tuo. Ang sa wala mong dautan, sa tuo mong ug hinaoton ta sa pagkari ni Jesus, kita madawat nato the crown of salvation, no? Makaplagan kita niyang takos sa pag share in His glory. Og dili enta kita ingani, no? Magmahay forever nga naman to, nga nangapili man ako ang panandaliang kaligayahan. So mo gini ang atong handom tanan. So Jesus will come to judge the living and the dead. So humana kita sa first part of the Catechism. Di ba? The first part of the Catechism is the Apostles' Creed.
and He will come to judge the living and the dead. So, ay dili pa day. Dili pa na yung first baptism. Ang next ani, I believe in the Holy Spirit. Di ba? Okay. So, next topic na to is about Holy Spirit. The Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. So, muna. So, na ako assign announcement. Na may question? Pero na ako announcement. Si Brad France. Brad,